May hapon, mga igsuon, ang ebanghelyo karong adlaw sumpay sa kagahapon. Lisod tong gahapon no. Pero mas klaro ning sa karon. Ingon ni Kristo, pray for your enemies. Pero sige daw, hangyo man ni Kristo nato, sige daw mga igsuon, think about those people nga hangtod karon maglisod pa ka sa paghigugma. Think of those people nga naa pa kay kasuko. Miyembro sa pamilya, kauban sa trabaho, silingan, or someone in the past nga wala pa ka naka-reconcile. Sige daw. Once na-identify na nimo kadtong tawhana or mga tawhana, pangutan-a dayon imong kaugalingon. Ako ba silang naampo? Or basin taman lang tas pagdumot, pero wala di ay nato siya or sila gimension sa atong prayer kada adlaw. Kusog ra bataan na. Example lang, daghan kaayong nasuko ni President Duterte. But my question for you is, have you prayed for him? He is the President of the Philippines. Daghan siyang trabaho. Have you prayed for him? Nga unta, ang Diyos, the Holy Spirit will enlighten his mind and his heart as he serves the country. Basin wala. So mga igsoon, balik ta atong mga tawhana nga mas nakaila ka, nakaila pud nimo, nga nakapasakit nimo. Have you prayed for him or her or them? Mga igsuon, asa may mas lisod? Kanang dili pa kaandam sa pagpasaylo ug imo siyang giduol, giistorya, or diha sa imong prayer kada gabi imong gimension iyang pangalan nga unta malamdagan iyang kasing-kasing ug hunahuna. Mga igsuon, kung dili manggaling mabag-o pa sa pagkakaron, sa Dios ang imong gugma ug imong pasaylo anang tawhana nga nakapasakit nimo. Not for now. Pero prayer is powerful. Take note, never underestimate the power of prayer. Who knows, ang unahon sa Dios ug ayo nimo kanang imong gahi nga kasing-kasing. Mga igsuon, pray for your enemies. Have you prayed for them? Or basin sige lang kakasuko? God bless!